Mga kahigalaan, kamusta? Welcome na usab dinhi sa ato tulumanon ang pangutana pastor. Ako si Pastor Sammy Pagunsan, makig-uban kaninyo sa usa ka oras sabtang ato subayon ang mahinungdanon nga pangutana nga ginahato dinhi kanato sa pangutana pastor. Apan sa dili pa ang ato pagpanimbaya sa ato mga kaigsunan nga nagasunod sa television sa nagkalain-lain nga dapit sa maabot dinhi sa Cagayan de Oro o bisan pa sa nagasunod sa internet dili lamang dinhi sa Mindanao, sa Visayas o sa Luzon sa tibok Pilipinas apan bisan pa sa tibok kalibutan. Kaninyo mga kaigsunan, good evening everyone to all our friends who are watching over now. We praise the Lord nga maghibalag kita dinhi sa ato nga tulumanon pangutana pastor o sa ato nga mga kapaglaom nga nagasunod sa nagkalain-lain nga mga radio stations all over Mindanao. Ang ato nga pagpanimbaya mayong gabi kaninyong tanan. Kini si Pastor Pagunsan makig-uban kaninyo sulod sa pipila ka mga gutlo dinhi sa ato nga tulumanon pangutana pastor. Samtang kita magasugod mga higala mga kaigsunan, unahon nato ang hangyo sa langit nun nga kaalam. Magaampo kita. Amahan nga balaan, aniya na usab kami, magapadayon sa amo nga pagtuon, dinhi sa amo nga tulumanon ang pangutana pastor. Panalangin ni ang matag usa kanamo, ang amo mga televiewers, mga texters, mga tigpaminaw, o ang nagasunod sa internet, dinhi sa amo nga programa ang pangutana pastor. Hinaot nga ang kaalam nga langit nun, imong igahatag sa matag usa kanamo. Salamat kayo sa imong pagtubag, ang tanan amo lauman nga madawat, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Bueno mga kaigsunan, sa niagi ato nga gisubay diha kaninyo ang pagsubay diha sa pagkawatak-watak sa pundok Kristohanon. O niini nga higayuna, ato padayonon mga kaigsunan ang ato nga pagtan-aw o pagtuon sa tagna samtang ato subayon ang mga kamatuoran nga gisulti ni Ginoong Hesus og giya diha kanato sa ato nga pagtuon niining gabi. Sumala pa si Ginoong Hesus diha sa 1:5:29 nagkanayon siya, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Mao kini ang ato nga usa sa mga pasikaranan nganong tuon kita dinhi sa pangutana pastor. O sa Ginoong Hesus, further, nagkanayon sa 1:8:32, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyog kagawasan. So adunay kamatuoran, adunay kagawasan nga gusto ni Ginoong Hesus nga makuha nato og usab kinabuhi nga dayon mga kaigsunan. O nasayod kita nga sa 1:14:6, si Jesus mao ang dalan, siya ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas ni Ginoong Hesus. Busa na ining gabi, mga kaigsunan, ang usa ka major nga pangutana nga gusto nato tagaan og dako nga pagtagad samtang ato ginasubay ang ato nga pagtuon dinhi, ang iyang pangutana dinhi mao kini. Pastor, unsa ang ilhanan o mga ilhanan sa tinuod nga iglesia sa katapusan nga panahon? Kay daghan naman gud ang mga iglesia karon og unsa ang atong pag-ila niini nga iglesia. By the way mga kaigsunan, una sa tanan gusto nako nga masabtan ninyo ang pulong nga iglesia. Ang iglesia mga kaigsunan nagapasabot kini nga mga pundok sa mga magtutuo sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesus. So mao kini ang ato nga buot ipasabot sa iglesia. Mag-ingon kita ganing iglesia, dili kini siya gambalay o edifisyo o building. Dili kini siya dako nga dapit. While kini siya nga mga lawak simbahanan o sentro sa ato nga pagtigom diha sa espirituhanon nga katuyuan, gitawag nato nga simbahan o ang uban gatawag nga iglesia, ang primary o ang pinaka buot ipasabot sa iglesia mga kaigsunan mao kining mga katawhan nga nagatuo sa Dios pinaagi ni Ginoong Hesus o mga katawhan nga nagatuo sa Dios. Mao kini ang iglesia. So sa pangutanan niya dinhi mga kaigsunan, unsa ang ilhanan sa tinuod nga iglesia sa katapusan nga panahon
o unsa man ang mga atong mga ilhanan niini o unsa ang pag-ilan ini. Kung nagasubay kamo mga kaigsunan dinhi kanato sa pangutana pastor, daghan nga mga pangutana ang gilabay dinhi kanato o gipadala dinhi kanato apan ato nga sugdan sa aniaging bulan sa Hunyo ang pagsubay kaninyo nganong daghan ang mga iglesia sa Kristohanon nga pundok sa pagkakaron. O karong gabi ato paningkamutan nga makuha nato ang buot ipasabot sa balaang kasulatan sa tubag sa pangutana unsa ang mga ilhanan sa tinuod nga iglesia niining nagakahingapos ng panahon. But firstly, gusto nako nga masabtan ninyo nga hilabihan kadaghan ang mga pagtulunan o reliyon sa tibuok kalibutan karon. But then, gusto nako nga masabtan ninyo ang 5 lang ka major religions nga maoy popular sa tibuok kalibutan karon. Dagko nga mga pundok o gamay nga pundok mga kaigsunan. Ang una dinhi, ako isgutan, hinambit lang nako diha kaninyo ang mga pagtulunan sa Hindus o ang Hinduism. Ang ikadua, mao ang ginatawag nato nga Buddhism. No? Ang ikatulo, mao kining Judaism. Ang Judaism, mga kaigsunan, gamay kini nga pundok. Manggani, ang balaang kasulatan gibase dinhi og mao kini kaniadto ang pagtulunan nga ginasubay ni Ginoong Hesus apan later on si Ginoong Hesus naghimo siya og iglesia nga sumala pa sa ato nga pagtuon ang mga katawhan nga nagsunod kang Ginoong Hesus gitawag nga mga Kristohanon. And so later adunay pundok sa Kristohanon, ikaupat nga pundok ug ang ikalima mga kaigsunan mao kining Islam. Ang ato nga pagpanumbaya sa ato mga kaigsunan nga mga kaigsunan nato babae ug lalaki nga nagasunod sa pagtulunan sa Islam o mga Muslim sa ila karon nga pagsaulog sa balaan nga bulan sa Ramadan. Going on karon ang Ramadan mga kaigsunan, man gani nagapuasa sila. Usab kini sa mga special faith diha sa Kristohanon mga kaigsunan nga kita nagatuo nga adunay pagpuasa. Sa dili pa kita magapadayon mga kaigsunan, ato usa nga ihatag kaninyo ang break samtang ato kini padayonon. Do not go away, please stand by. Magabalik kita sa pipila lang ka mga gutlo.
Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offers spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Salamat kayo mga kagilaan sa inyong pag-tune in sa ato dinhi nga tulumanon pangutana pastor ang ato nga pagpasalamat diha sa Ginoo nga kita magapadayon sa pagtuon diha kaniya. Ato ginasubay mga kaigsunan dinhi ang 5 major religions, namely ang Hinduism, ang Buddhism, ang Judaism, ang Islam o ang Christianity. Nan karon sa Christianity, sa niagi na to nga mga episode, ako gisaysay kaninyo ang Skiism o ang pag-break sa Christianity mga kaigsunan into 3 major parts. Namely, niadtong 1054 nahitabo ang pag-break sa Western Church o sa Eastern Church. Ang Western Church mao kani karon ang popular nga gitawag na to nga Roman Catholic Church. Ang Eastern Church mao kini ang Greek Orthodox Church or Orthodox Christian Church. And then later on, 5 years later, dunay Reformation nga panawagan si Martin Luther diya sa Western Church, Roman Church. Nahitabo nga adunay panagbulag sa Reformation sa nagkalain-lain nga mga iglesia diya sa Protestant churches. So ang breakage mga kaigsunan o ang pagwatak-watak sa pundok Kristohanon, ang East, ang West o ang Protestant churches nahitabo. And then sa 1500 mga kaigsunan, 500 years ago na himo kining breakages mga kaigsunan o ang split sa Christianity. And then each one of these group are claiming truth and are claiming basing everything on the Bible. Ang nakanindot lang mga kaigsunan kay sa Protestantismo, sa diha nga si Martin Luther nagprotesta batok sa pundok sa Roman Church, gusto niya nga i-reforma ang basis sa ato nga pagtulunan o ang gikampiyon niya nga ginasunod sa daghan karon nga mga protestante o mga iglesia o mga simbahan mga kaigsunan mao kining the Bible and the Bible alone o ang grasya o ang grasya ra gayod mga kaigsunan og usab ang pagtuo og pagtuo ra gayod. Mao kining gidala ni Martin Luther diha sa Reformation nga ang nagkalain-lain nga mga pundok diha sa Christianity naghinahinay sa pagreforma sa ilang pundok og pagtulunan mga kaigsunan, and many truth has been restored from 1500 until our time. Apan mga kaigsunan ang nindot nga nahitabo diya sa Christianity, while ang unity ginapanawagan sa pagkakaroon mga kaigsunan nga maghius sa balik ang iglesia. Ang East o West nagpaningkamot, and as early as 1965 aduna nay agreement o usab hunahuna sa uban nga aduna nay reconciliation nga nahimo sa Orthodox Church o sa Roman Church. But then many of the scholars have said it was in 1981, 82, and so on and so forth. No? So ato kinitan-awon mga kaigsunan kung unsa ang mga stand sa mga patriarka sa Orthodox Church o usab sa Papa sa Roma diya sa Christian Church, if there is really unity among the Christian faith. Kay ang ilang ginatan-aw karon mga kaigsunan nga diha sa pundok Kristohanon do nagkawatak-watak ni still
we believe that there is one God, and God is trying to save all of us from the crisis in this world. Now karon, in connection to this, sa pagpadayon sa Reformation, mga kaigsunan, daghan nga mga pagtulunan ang gusto nga i-reform diha sa iglesia. Pananglitan, ang pagbalik diha sa pagsimba sa adlaw nga igpapahulay. Unya ang pagbalik diha sa tinuod nga pagtugmaw o bautismo nga immersion, mga kaigsunan, gikan sa pinulungan sa Grigo nga baptizo. Unya ang pagbalik, mga kaigsunan, diha sa pagtanaw sa pundok sa Christianity nga ang atong pangulo sa iglesia way lain kung dili si Ginoong Jesus, mga kaigsunan. And so on and so forth. There are so many doctrines nga ginapadayon, mga kaigsunan karon. Mangani sa uban, very strict sila sa ilang diet o sa ilang mga pagkaon. Ang uban, bisan pa sa ilang kaminyoon. And so on and so forth. Usa sa mga religious issues karon sa ato nga kalibutan, mao kining pagsugod sa same-sex marriage, nga kung sa pundok Kristohanon ang imong basihan, niini, mga kaigsunan, dili kani siya mo silbi sa pagtulunan sa balaang kasulatan. While tinuod ang ato nga mga ginatawag nato nga mga human rights advocates, gusto nga ang ato nga mga kaigsunan sa third level of sex nga gitawag nila, no, kining LGBT, nga ato silang tagan sa ginatawag nato nga respeto. And the Christian Church is doing that. However, biblically speaking, kung ibase nato sa balaang kasulatan, wala kani siya pahanugot gikan sa balaang kasulatan, in the sense nga ang kaminyoon sa babae o sa lalaki ra kini, mga kaigsunan. And so it is very interesting nga sa pundok Kristohanon, this kind of issue has its answer, and then this is also affecting all Christians all over the world. O dinhi sa Pilipinas, mga kaigsunan, it is very interesting nga nahimo kini nga issue. So, kabahin kini sa mga issues nga anaa diha sa balaang kasulatan o nga nagisgot sa balaang kasulatan o kaha unsay pagtagad sa Christian group. Dinhi sa pangutana, Pastor, ato tan-aon og subayon nato, mga kaigsunan, sa pagkakaron ang segments diha sa Christianity. Of course, nga ginatan-aw na to, we do not protest against the Roman Church or whatsoever. Apan kita nagatuo sa akong pagsaysay diha kaninyo sa niagi nga ang iglesia, ang salin nga iglesia ni gimaw o ni gawas, sumala sa pulong sa Ginoo sa tagna base diha sa Pinadayag Kapitulo 10 og 11, mga kaigsunan. So, in these last days, ang tubag nako sa pangutana kaganina, Pastor, unsay ilhanan nga ang iglesia sa katapusan nga panahon tinuod. Okay, ato ablihan, mga kaigsunan, ang ato nga mga Biblia. Kay mubasa kita sa Biblia dinhi diha sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 17. Kung aduna mo'y mga Biblia, palihog, kung ready ang inyong mga ballpen diha o ang inyong mga notebooks or papel, ilista ka na nga mahinungdanon kayo nga teksto nga naghatag ka natong ideya sa kahaulai ang iglesia nga ato tun-an, mga kaigsunan, nga unsay ilhanan sa iglesia nga tinuod nga ania, mga kaigsunan. Kay ang Christianity nagkawatak-watak naman, unya while there is a move, no, and at the same time a kind of movement o paningkamot, plano sa paghiusa dinhi, tan-aw nato sa balaang kasulatan og unsay gisulti niini Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 17. Mga kaigsunan, ako kini basahon dinhi sa balaang kasulatan og sunda diha kaninyo, and tan-aw nato kung makita ninyo diha sa screen, no? Ato pasalamatan ang Ginoo niya na. Ang Biblia nagkanayon, Pinadayag 12:17. Akong basahon, mga kaigsunan. Unya ang dragon nasuko batok sa babae, og miadto siya sa pakiggubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios, og nagahupot
sa panghimatuod mahitungod kang Hesus. Kini nga teksto mga kaigsunan, nagsubay siya, ang pinadayag Kapitulo 12, nagsubay sa dakong gubat dito sa langit mga kaigsunan. Nga ang gubat dito sa langit nahitabo sa mga manulunda, si Miguel o ang iyang manulunda nakig-away batok sa yawa o sa iyang manulunda, napildi ang yawa, gitambog sila sa langit, ni paingon sila dinhi sa yuta. Unya, ang dragon mga kaigsunan nasuko kay nasayod siya nga ang iyang panahon hadol na. Sa iyang kasuko mga kaigsunan, mga kaigalaan, dinhi sa bersikulo 17 sa katapusan nga bahin, dinhi ang dragon nasuko batok sa babae. By the way, ang dragon, kung basahon na to ang pinadayag Kapitulo 9 mga kaigsunan, 12, 9, ang dragon nagsimbolo sa yawa, ang karaan nga bitin, ang maglilimbong sa kalibutan. Duha kabutang ang iyang gisulti dinhi. Okay? Una, na nagbantay sa sugo sa Dios. Ikadua, nagahupot sa panghimatuod ni Hesus. By the way, ang simbolo sa babae dinhi mga kaigsunan, sa balaang kasulatan ilabi na kayo dinhi sa pinadayag, duha ka klase sa babae ang gihisgutan dinhi. Pero ang babae nga putli dinhi mga kaigsunan, nagsimbolo sa iglesia sa Dios o sa tinuod nga iglesia sa Dios. While ang usa ka klase sa babae dinhi, mga magtutuo gyapon apan kini nga klase sa mga magtutuo, mga magtutuo nga sa ngalan lang ang Dios diha kanila, apan dili tinuod ang ilang pagtulunan mga kaigsunan. So this is very, very crucial. Ato i-identify ang tinuod nga babae o ang mini nga babae o ang dautan nga babae dinhi. Ang babae, akong balikon, nagsimbolo sa iglesia. Nan karon ang teksto, kung ato tan-ahon, unya ang dragon nasuko batok sa babae. In other words, ang yawa, si Satanas, nasuko sa iglesia. Kinsang iglesia? Kinsang iglesia? Kinsang babae? Mga magtutuo sa Diyos. Og miadto siya sa pagigubat batok sa tanan gayud nga uban pang mga kaliwat sa babae. Ang babae mga kaigsunan aduna pay ubang mga kaliwat. In other words, adunay nga bilin nga mga kaliwatan ang babae nga iglesia sa Dios. Atong ginatan-aw dinhi nga sa katapusan nga panahon kini nga mga katawhan nagasulti ang balaang kasulatan nga nagbantay sila sa mga sugo sa Dios o nagahupot sa panghimatuod kang Hesus. Kung ato tanahon mga kaigsunan mangutana kita, na nagbantay sila sa sugo sa Dios, in other words, nagatuman sila sa sugo sa Dios. Unsa man ang sugo sa Dios? Very popular ang tanan nga mga nagatuon sa balaang kasulatan mo refer gayod balik didto sa Exodus. Si Ginoong Hesus diha sa 1:14, diha sa katapusan niya nga paghatag sang instruksyon sa mga tinunan sa wala pa siya gilansang sa cross sa mga kaigsunan, nag-iingon siya before sa katapusang panyapon, kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang ako nga sugo. Okay? Balik kita sa sugo mga kaigsunan sa Dios. Kita nasayod nga ang Dios adunay napulo ka sugo, the 10 commandments. Gitawag kini nato nga the law of God, no? Ang sugo sa Dios. Ang sugo sa Dios, base sa balaang kasulatan, makita sa Exodus, Kapitulo 20, mga bersikulo sa 3 ngadto sa 17. Pwede na to sugdan sa 1-2. Apan ang 3 mga kaigsunan, nagahatag ka na itong ideya. O niining higayuna, gusto nako nga batbaton kini nato dinhi ang napulo kasugo mga kaigsunan. Kung doon na mo yung mga Bibliya diha, palihog mga kaigsunan, paklia ka na, ablihi ka na sa Exodus, Kapitulo 20, bersikulo sa 3 ngadto sa 17. Dinhi nato makita ang referensya sa pagsulti sa Dios ngadto kang Moses sa katawhan sa Israel mahitungod sa napulo kasugo sa Dios. Ato basahon mga kaigsunan ang napulo kasugo og ato kining i-identify ang napulo kasugo kung mutukma ba kini sa ginatudlo kaninyo diha sa eskwelahan o
dinhi sa Biblia mga kaigsunan. Kay dili ang tanan nga gitudlo sa relihiyon sa eskwelahan base sa Biblia adunay lipat-lipat diha mga kaigsunan o adunay gamay nga pag-usab nga anaa diha mga kaigsunan. So bantahi pag-ayo ninyo isulti sa inyong mga kahigalaan tan-awa ang teksto nga ato nga ginatun-an karon. Ako balikon, Exodo kapitulo 20 mga bersikulo sa 3 hangtod gayod sa 17. Ato subayon mga kaigsunan sa 3, ingon niya, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Ang background ini nganong gusto sa Dios nga wala nay Dios sa iyang atubangan tungod kay siya ang tinuod nga Dios nga dapat nato alagaron, dapat nato alagaran, dapat nato simbahon kay siya maoy atong manluluwas og siya maoy atong magbubuhat. So, ang Ginoo naghatag niini nga sugo dili kita mo baton og lain nga mga Dios sa atubangan niya. Ikadua, alang kaninyo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa taas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova, ang imong Diyos, mao ang Diyos nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikaupat, kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Og magapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila sa nagahigugma kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Ikaduha nga sugo sa Dios mga kaigsunan, dili ka maghimo og larawan. Dili alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa unsang dagway mga kaigsunan. So, ang ikaduha ka sugo, importante kayo nga masabtan nato nga sa atubangan sa Ginoo dili kita maghimo og mga imahen, dili kita maghimo og mga linilok nga mga butang nga nagrepresentar sa butang sa langit o kaha sa kalibutan o ilalom diha sa yuta mga kaigsunan o sa kadagatan. Mao kini ang gisulti sa Dios og dili kini mga kaigsunan mausab, dili kini siya pwede osbon mga kaigsunan. So dili ka magbuhat og larawan. Kung aduna tay larawan mga kaigsunan nga ginatudlo karon, ang balaang kasulatan nagapatataw niini og nagapaklaro nga sa atong kapanahonan ang napulo ka sugo nag-ingon dili ka magbaton og laing Dios. Ikadua, dili ka magbuhat og larawan o mga linilok mga kaigsunan. Ikatulo, dili mo gamiton ang ngalan sa Dios nga ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Unsa man ang pasipala mga kaigsunan? Kanato usahay isayon-sayon ng nato istorya nga oy ayaw kog pasipalae. Sa ato pa kung pasipalaan ang tao gani dili ka gamiton ang imong ngalan sa walay kapuslanan. Okay? Dili ka among-amungan o dili ka misrepresentar. Mga kaigsunan, sa balaang kasulatan, it is very interesting nga adunay sugilanon kuhaon nato sa kapanahon ni Ginoong Hesus ang pasipala. Sa Marcos adunay record diha no, sa Marcos kapitulo 2 nga adunay usa ka higayon nga si Ginoong Hesus sa iyang pagministeryo aduna say gipang-ayo mga kaigsunan. So let us try to check kung unsay gisulti dinhi sa balaang kasulatan, no? Dinhi sa Marcos mga kaigsunan, no? Tan-aw nato ang balaang kasulatan. Mao kini ang pag-ayo ni Ginoong Hesus diha sa mga paralitiko. Dinhi kita sa pagsugod mga kaigsunan, basahon nato ang balaang kasulatan. Okay, sundan ninyo diha sa mga nagapaminaw karon sa mga kapaglaom nato, palihog basa ang inyong Biblia. Ako basahon dinhi
ta sugod sa bersikulo 2, og daghan ang nagpunsisok didto nga tungod ni ana wala nay dapit nga ila pang kasudlan bisan pa dihay duol sa pultahan nga ngadto kanila giwali niya ang pulong. Og didtoy nangabot nga nanagdalag kaniya usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. Og kay dili man sila makaduol kang Hesus tungod sa panon sa mga tao, ilang gibuslutan ang atop sa ibabaw niya. Og sa nakahimo na silag lungag, ilang gitunton ang higdaanan diin diha ang paralitiko. Versikulo 5. Og sa pagkakita ni Jesus sa ilang pagsalig, siya miingon sa paralitiko, "Anak, ang imong mga sala gipasaylo na." Niini mga kaigsunan nga punto. Gusto nako nga masabtan nato ang pasipala. Si Ginoong Hesus sa iyang pagpanudlo sa iyang pagministeryo dinhi didto sa balay ang paralitiko nga giduol kaniya iyang gisultihan tungod sa ilang pagtuo, "Anak, ang imong bersikulo 5, ang imong mga sala gipasaylo na." Sa bersikulo 6 tan-awa mga kaigsunan unsay reaksyon dinhi. Og dihay pipila sa mga eskriba nga naglingkod og diha sa ilang mga kasing-kasing nangutana sila nga nag-ingon. Versikulo 7 sa Marcos 2 nagakanayon. Nganong nagasulti man kining tawhana sa ingon? Usa kini ka pasipala. Nganong makapasaylo man si Ginoong Hesus sa sala? In other words, kung sa ato pa, "Anak, ang imong sala gipasaylo." Unya, nganong nag-ingon man sila niini sa ilang kasing-kasing? Nangutana ang mga eskriba, nganong magasulti man kining tawhana sa ingon? Usa kini ka pasipala. Kay kinsabay makapasaylog mga sala kundili ang Dios. Ang Dios ra. Ang prerogative mga kaigsunan o ang katungod, ang kagahom sa pagpasaylo sa sala, anaara sa Dios. While it is true nga kita nga mga tao, isig katao na to, aduna man kita'y pagsori, pagpinasayloay sa atong mga kasalanan, kini siya sa relasyon kini sa isig katao na to. Pero sa atong relasyon ngadto sa Dios, mga kaigsunan, ang may katungod, may kagahom, o ginatawag sa in English nga prerogative, nga iyara sa Dios, mao ang pagpasaylo, anaara sa Dios mga kaigsunan. So dinhi, kay kining mga eskriba, wala man sila nagatuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios, nga si Kristo mao ang Mesiyas. Nangutana sila nga, kinsa ba di ay makapasaylo sa sala? Kung dili ang Dios ra, mga kaigsunan. So ang pagpasipala sa usa ka definition o sa usa ka buot ipasabot na ini, nagapasabot mga kaigsunan nga kung adunay usa ka tawo nga magpasipala o ingon nga siya makapasaylo sa sala, pasipala kini batok sa Dios mga kaigsunan. Ikadua nga punto nga gusto nako nga masabtan ninyo diya sa buot ipasabot sa pasipala. Pakliya ang inyong Biblia, abliha kini sa 1 kapitulo 10. Ato tan-awon mga kaigsunan ang gisulti sa balaang kasulatan. 1 kapitulo 10 bersikulo 30 mga kaigsunan og 31. Okay? Ato tan-awon diri sa bayo nato kung unsa ang giingon sa balaang kasulatan. Okay? Nagakanayon siya, "Ako og ang amahan usara." Si Ginoong Hesus nag-ingon, "Ako og ang amahan usara." Sa 31 siya nagkanayon. Unya ang mga Hudiyo namunit na usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. Versikulo 32. Og kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, "Gipakitaan ko kamog daghang nga mga maayong buhat gikan sa amahan. Unsa ba niining mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong pagbatuhon." Versikulo 33. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, "Batoon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundili tungod sa pagpasipala
batok sa Dios. Kay ikaw na nagpaka-Diyos nga taho kara man unta. So, dinhi mga kaigsunan, masabta na sabnato nga ang pasipala, nga nung nag-ingon ang Ginoo sa napulo kasugo nga, dili nato paggamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Ang pagpasipala di ay base sa Marcos 2, mao kining pag-angkon sa usa ka tawo nga siya makapasaylo og sala. Kay sumala sa pagtuo, mga kaigsunan, nga ang kagahom sa pagpasaylo sa sala iyara sa Dios. Sa ikadua, sa usa-usab ka tawo si Ginoong Hesus sa pag-ingon niya nga ako ug ang amahan usara. Ang mga Hudiyo usab gusto siya nga batuon. Nangutana si Ginoong Hesus sa unsa man nga maayong butang akong gibuhat, ingon niya dili kami mo baton nimo apan ikaw nga nag-ingon nga ikaw nga usa ka tawo magpaka-Dios diha kanamo batuhon. Dinhi mga kaigsunan, kung imo tanawon ang tudling 33 o versikulo 33, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat sa maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios, kay ikaw nagpaka-Dios nga taho karaman sumala sa balaang kasulatan unta, no? So adinhi mga kaigsunan, makita nato nga sa napulo kasugo, dili ka magbaton og laing Dios atubangan ako, dili ka maghimog mga larawan, mga linilok nga mga butang. Ikatulo, dili nimo gamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ang pasipala mao di ay ang pag-angkon sa tao nga siya Dios, og ang usa ka tawo nga mag-angkon nga aduna say kagahom sa pagpasaylo og sala. This is blasphemy, kung sa in English pa mga kaigsunan. Pasipala kini batok sa Dios. Batok kini o against kini sa napulo kasugo. Hinungdan nga kita dapat musunod ini. Kay ang ilhanan sa katapusan nga mga katawan sa Ginoo niining nagakahingapos ka panahon base sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 17, sila na nagbantay sa sugo sa Dios. Nankaron, kung ikaw adunay sistema o pagtulunan nga ang imong pangulo makapasaylo og sala og nagapaka-Dios, nan kana mga kaigsunan pagpasipala kana batok sa Dios. Daghan na kaayo sa mga pagtulunan o pundok sa tibuok kalibutan diha sa pundok Kristohanon nga nagaangkon nga sila anak sa Dios, nga sila Dios mga kaigsunan. Pasipala kini, daghan ang nagaangkon nga sila makapasaylo og sala. Sumala sa napulo kasugo, pasipala kini mga kaigsunan. So ato tan-awon ang ikaapat kasugo sa Dios. Unsay giingon sa Exodo, balik ta sa 20 mga kaigsunan. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 mga kaigsunan. Ato tan-awon dinhi ang giingon niya. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapaulay aron sa pagbalaan ini. Kung imo na notice mga kaigsunan, nabantayan nato nga ang una nga tulo ka sugo nagsugod sa dili ka magbaton og laing Dios. Dili ka magsimba o mga linilok o larawan nga buhat ra sa tao mga kaigsunan. Dili nimo gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Dinhi sa ikaapat ka sugo, hilabihan kini ka unsay tawag ani ka interesting sa hinungdan nga nagsugod siya nga hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay o sa pagbalaan niini, aron sa pagbalaan niini. Aniya sa bersikulo 9 nagkanayon siya. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. 10 bersikulo 10. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong mga anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga mga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga anaa niini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa
gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapaulay o gibalaan niya kini. Mga kaigsunan, ana ay very interesting nga butang dinhi tungod kay ang ikaupat kasugo sa Dios nagpahinumdom kanato sa Creation Week. Nagpahinumdom kanato sa paglalang sa kalibutan. Sa paglalang sa kalibutan, mga kaigsunan, kung mubalik kita, human nga gilalang sa Ginoo ang langit o ang yuta o ang tanan niini, apil ang tao, mga kaigsunan, sa Genesis Kapitulo 2. Makita nato dinhi kung giunsa niya pagbalaan ang adlaw nga ikapito. Palihog, ablihi ka na ang inyong Biblia. Genesis Kapitulo 2. 1, 2 og 3. Nagakanayon, og nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan niini, tungod kay niini, nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat, nga gibuhat, og nahimo sa Dios. Gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, gibalaan niya, og nipahulay siya. Mao'y hinungdan, mga kaigsunan, nga sa napulo kasugo, sa pagpahinumdom niya sa katawhan sa Israel, pinaagi ni Moses, sa pagsulti niya sa napulo kasugo, og ang napulo kasugo, dili lang sa katawhan sa Israel, apan sa tibok nga mga katawhan. Kay si Ginoong Hesus, nagkanayon nga ang adlaw nga igpapulay gibuhat alang sa tao. Sumala sa Marcos Kapitulo 2, mga kaigsunan, versikulo 27 o 28, nga nag-claim si Ginoong Hesus nga siya mao'y Diyos sa adlaw nga igpapahulay. Nan karon, ato tan-awon, mga kaigsunan, nga ang adlaw nga igpapahulay di ay ikapito nga adlaw sa semana. Dinhi, mga kaigsunan, imo tan-awon usab. Tan-awa ang ato nga kapanahonan karon. Ang nagabitay nga kalendaryo diha sa inyong balay. Ang diksyonaryo nato, mga kaigsunan, o ang ginatudlo sa eskulan. Bisag asa kita padulong, mga kaigsunan, ang adlaw nga ikapito mao ang Sabado, mga kaigsunan. So sa napulo kasugo, ingon sa balaang kasulatan, ang pag-ila sa mga nangabilin nga kaliwatan sa babae nga nasuko gayud ang dragon, mao nga sila nagatuman sa sugo sa Dios. Kining upat kasugo, mga kaigsunan, mao kining una nga pahinungod nato sa Dios. Una nga sugo, dili ka magbaton og laing Dios. Ato ba nga nako? Ikadua, dili ka maghimog larawan, mga linilok nga mga butang. Ikatulo, dili nimo gamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ikaapat, hinumduman mo ang adlaw nga igpapulay og imo kining balaanon. Unsang adlaw nga igpapulay? Ang ikapito nga adlaw sa semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikapito, mga kaigsunan. Di na siya ikalalis na to. Ang napulo kasugo, tataw kaayo nga nag-ingon, ang ikapito nga adlaw maong adlaw nga igpapulay. Mangani karon sa saulog sa pundok Kristohanon, bisan pa sa Roman Church, sa Greek Orthodox Church, sa tibuok kalibutan, aduna kitay ginasaulog dinhi sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan, nga ginatawag nato Semana Santa. Holy Week, mangani ang ato nga mga opisina ni ini, mapribado, mapubliko, mga kaigsunan, iya sa gobyerno, gi-declare kini nga holiday. Sumala sa balaang kasulatan, si Ginoong Hesus namatay sa adlaw nga igpapulay. Nga tigpangandam, I mean. Biyernes siya namatay, mga kaigsunan. Gilubong siya tungod kay ang adlaw nga igpapahulay haduol naman. Okay? Onya sa nauna nga adlaw sa semana, si Ginoong Hesus nabanhaw. Sa balaang kasulatan, giklaro nga ang tigpangandam adlaw nga ikaunom. Equivalent sa atong adlaw nga Biyernes. Ang adlaw nga nagpahulay si Ginoong Hesus didto sa lubnganan bisan pa sa iyang kamatayon, ikapito nga adlaw. Og sa adlaw nga siya nabanhaw, naunang adlaw sa semana, walay usa ka Kristohanon nga mulalis nini. Ang tanan, mag-Greek Orthodox ka sa Orthodox Church, mabilong ka sa Roman Catholic Church, mabilong ka sa Protestant Church, any other Christian church, dili na maglalis nini.
gawas lang ni ana, pipila na to ka mga kaigsunan nga naa usay sa merkado, diha sa Divisoria, o kaha sa pipila na to ka mga kaigsunan nga mahilig sa pag-debate, nga ang adlaw nga igpapulay kunuhay, gipahunong na. Dili ka na tinuod mga kaigsunan. Walay record sa Balang Kasulatan nga naghunong ka na mga kaigsunan. Ang uban, ilang tuis-tuison, ang buot ipasabot sa Balang Kasulatan. Mugamit pa sila og teksto nga ang kasuguan na human na mga kaigsunan. Ayaw mugtuon ni ana kay sa napulo kasugo sa Ginoo. Dili kaniniya usbon mga kaigsunan. Klaro kana sa Mateo 5. Dili kaniniya usbon. Basahin niyo ang Mateo mga kaigsunan. Dili kaniniya usbon. Bisag unsaon pa. Pagbalik-balik mga kaigsunan. So aniya ang atoa. Kay ato nga gusto tubagon ang pangutana sa atong usa ka igsuon, sa ato nga mga kaigsuonan nga nag-ingon unsay ilhanan sa katapusan nga iglesia sa atong kapanahonan karon, unsay ilhanan. Sa pinadayag 12:17 mga kaigsunan, nag-ingon ang teksto, nag-ingon si Ginoong Hesus mismo ang nag-ingon ini sa record nga sila nagabantay sa sugo sa Dios. Akong gisubay kaninyo 1, 2, 3, 4. Ikaupat ka sugo, adlaw nga igpapaulay. Nan karon mangutana kita. Sa pundok sa Kristohanon, unsa nga mga katawhan o nga pundok karon ang nagatuman o nagabantay sa ikapitong adlaw sa semana. Kamo nalay mutubag niya mga kaigsunan. Apan ang ako nga paghangyo diya kaninyo og apila sa mga kaigsunan, regardless of your religious faith, your religious affiliation, bisag asa kita nga pundok mga kaigsunan, basta gusto kitang kaluwasan o gusto kita musunod ni Ginoong Hesus, ato gayud subayod ang iyang pulong, ang Biblia mga kaigsunan. Kaya si Ginoong Hesus nagkanayon sa akong gisulti na kaninyo kada intro nato dinhi sa pangutana pastor nga dapat masayod ka sa kamatuoran, kay ang kamatuoran magahatod kanimo, magadala kanimo og kagawasan. Ani adin mga kaigsunan, adunay kagawasan nato sa pagpili karon. Nganong daghan man ang nagabantay sa ikapitong adlaw sa semana sa atong kapanahonan karon. Kini tungod kay sila nagatuman sa sugo sa Dios. So the first, the second, the third, and the fourth commandments of the Bible, of the 10 commandments of God, mga kaigsunan, the law of God is very, very clear about this. Now, walay pag-usab na ini, bisag unsaon pa, kay mahanaw na lang ang kalibutan mga kaigsunan, not a single ayuta from the Word of God, iyang walaon. Okay? So, nagapadayon kini sa ato nga kapanahonan. Nan karon, tan-aw nato ang ikalima sa sugo sa Ginoo. Ang ikalima, nagakanayon siya, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan, aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. So, kini relasyon sa ato ginikanan mga kaigsunan sa atong isigataw, no? Tahuro nato ang ato ginikanan, ang atong mama, ang atong papa. So sa mga kabataan nga nagapaminaw karon sa tanang Kristohanon, regardless of our religious affiliations, kinahanglan nga mo respetar kita, mutahod kita sa atong mga ginikanan. This is the only commandment nga adunay promise mga kaigsunan. Adunay sada Ginoo, kung kita magbatinahuron sa atong ginikanan, mutaas ang atong katuigan niining kalibutan. And this is biblical. This is good news sa matag usa kanato nga ang tanan nga mga kabataan nga matinahuron sa ilang ginikanan, masinulundon sa ilang mga ginikanan, taas og kinabuhi mga kaigsunan. Sunod nga sugo, ang ikapito, ang ikaunom mga kaigsunan, ato tanahon. Dili ka magpatay, bersikulo 13. 14, dili ka magpanapaw. Sa balaang kasulatan sa Mateo 5 mga kaigsunan, it is very interesting kung inyong tanahon diha. Si Ginoong Hesus, he radically explained this. Gi-change ni Ginoong Hesus. Kay kaniadto mga kaigsunan, ang pagpanapaw, nahimo lang ordinary sa mga Hudiyo o sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. But Jesus said, nga kung magtuto ka sa babae, nga adunay dautan nga katuyuan sa imong hunahuna, nakapanapaw ka na sa imong hunahuna. You can check that mga kaigsunan, no? Diya sa Mateo 5. You start that from
verse 27, 28, 29, 30. Naapa diya, bisag masuko kita sa ato nga mga kaigsunan, no? And sunod nini, dili ka magpangawat. Sunod, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig katao. O katapusan, dili ka maibog sa balay sa imong isig katao, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katao, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isig katao. Mga kaigsunan, ang napulo kasugo, tataw kayo. O kining napulo kasugo, mao kining basihanan sa Ginoo sa iyang paghukom. Unya kanato. We will jump on that, no, kay ang balaang kasulatan diya sa ika-2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 nagpahayag man nga kitang tanan mga atubang gayod diya sa Ginoo sa hukmanan sa Dios. There will be a judgment, mga kaigsunan. So ang napulo kasugo mao kining basihanan sa Ginoo sa pag hukom sa matag usa kanato. While ang kaluwasan gibase sa pagtuo, mga kaigsunan, base sa Efeso kapitulo 2, bersikulo 8 ug 9, dili pinaagi sa binuhatan. Pero ang ato nga mga actuations, ibase kini sa napulo kasugo kay wala may reference sa sala kung wala ang sugo, mga kaigsunan. Kay sumala pa ni Juan nga ang paglapas sa sugo sala man. So later on, we will have a special topic on that. Pero niining pipilanan ka mga gutlo, mga kaigsunan, I just would like to emphasize sa nagpadala sa ato dinhi, mga kaigsunan, sa pangutana pastor nga usa sa pinakamahinungdanon gyud nga teksto nga imong bantayan sa pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17 nga ang uban pang kaliwatan sa babae o sa iglesia, kining salin nga iglesia o nga bilin nga nagmaminatud-on sa Ginoo sa atong pagtulunan Kristohanon, mga kaigsunan, sila nagabantay sa sugo sa Dios. Og ang ikadua, nagahupot sa panghimatuod ni Jesus. Kung imo basahon, mga kaigsunan, ang pinadayag kapitulo 19 bersikulo 10, anaa diha ang explanation kung unsa kini ang panghimatuod ni Jesus. Ako basahon, mga kaigsunan, pinadayag 19:10 nagakanayon, og mihapa ako sa iyang tiilan aron unta sa pagsimba kaniya. Apan siya maingon kanako, ayaw pagbuhata kana. Ako'y maoy usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo og sa imong kaigsuonan nga naghupot sa panghimatuod ni Hesus. Maoy simbaha ang Dios kay ang pagpanghimatuod ni Hesus mao man ang espiritu sa propesiya. Sa uban nga translation, espiritu sa tagna. Sa ato pa, mga kaigsunan, kini nga mga katawhan sa nagakahingapos nga panahon nga nasuko gayud ang dragon, ang yawa, mga kaigsunan, nagatuman sila sa sugo sa Dios, nagabantay sila sa sugo sa Dios, og nagahupot sila sa panghimatuod ni Jesus nga mao ang espiritu sa propesiya o espiritu sa tagna. Dinhi, mga kaigsunan, ato kini nga gusto subayon diya kaninyo sa sunod nato nga episode. Unsa na pod kini ang panghimatuod ni Ginoong Hesus. Pero ang tinuod nga mga katawan sa Ginoo sa pagtan-aw dinhi nga gikasuk-an gayud sa yawa. Niining nagakahingapos nga panahon, mao sila nga nagatuman sa sugo sa Dios og nagahupot sa panghimatuod ni Hesus nga mao ang propesiya. Mao ang espiritu sa propesiya. Niining nga higayon, mga kaigsunan, just pause for a moment. Kaninyo nga nagapaminaw diya, mga kapaglaom sa nagkalain-lain nga mga radyo sa tibuok kapupudan sa Mindanao, inaot nga inyong masabtan pag-ayo. Nga ang katapusan nga iglesia sa Dios, niining atong henerasyon o kaliwatan sa pagkakaron, nagakanayon sa pinadayag 12:17, sila nagatuman sa sugo sa Dios og nagahupot sa panghimatuod ni Hesus. Duwa ka major component nga maila nato nga sila tinuod nga mga katawan sa Ginoo. Igsoon, ikaw nga nagatan-aw sa television karon, nag-aapil ako kanimo. Kung imo nakita nga ang balaang kasulatan tinuod diha kanimo nga maoy atong referensya, og si Ginoong Hesus nagahunghong kanimo karon pinaagi sa pagministeryo sa balaang espiritu, ayo nagpadugay igsoon. Search the scriptures. Sumala pa ni Ginoong Hesus. Susiha
ang kasulatan. Kay kini, magahatod ka na to sa kinabuhi nga dayon mga kaigsunan. No? Susihon na to ang balaang kasulatan. Kay pinaagin ini, makakaplag kita sa kinabuhi nga dayon. Og kamo, mahibalo sa kamatuoran. Og ang kamatuoran, magahatag kaninyo kagawasan. In here, bisag kinsa ka nga naminaw karon. Ako nag-aapilar igsoon. Tanawa pag-ayo, sumala sa tagna. Niining nagakahingapos ka panahon. Ang mga katawhan sa Dios nagatuman sa iyang sugo. No question about that. Og aduna sila'y gasa sa espiritu sa propesya. Mga kaigsunan, hinaot nga nasabtan ninyo. Kanimo nga nangutana igsuon. Hinaot nga nasabtanin mo sa tataw kung unsay ilhanan sa iglesia sa Ginoo niining nagakahingapos nga panahon. O ginaot, sa tanan nato ang mga televiewers, sa ato mga texters, sa ato ang mga tigpaminaw sa radyo, hinaot nga naklaruhan kita sa pulong sa Ginoo. O ginaot nga ang ilhanan sa iglesia sa katapusan nga panahon na sabtan nato mga kaigsunan. Sa paghuman ini, ato takupan kini pinaagi sa pagampo mga kaigsunan. Amahan nga balaan, amo og gipasalamatan ang pagministeryo sa balaang espiritu. Tanduga o Dios ang mga kasing-kasing sa amo ang mga televiewers, mga texters. Bisan pa ang amo mga kapaglaom mga nagapaminaw sa ilang dapit, sa ilang mga radyo. Hinaot nga ang balaang espiritu magministeryo kanila, hikap ang ilang mga kasing-kasing. Nga sa ilang pagpaminaw sa imong pulong, nasabtan nila o Diyos ang ilhanan sa katapusan nga iglesia na ining among kaliwatan o sa among kapanahonan. Tabangi lamang kami nga magmaminatudon ka Ginoong Hesus. O Diyos nga balaan, ako nagaampo sa pinasay ni adtong mga kaigsunan namo, mga kaigalaan nga anaa sa ospital. Tanduga sila, tabangi sila, hikapa sila. Adunay kaayuhan diha kanila o Dios, sumala sa imong gahom ug kaluoy. Panalangin ni ang adunay mga pagduha-duha, tandugang ilang kasing-kasing tudloi sila sa maayo o Dios. Tudloi sa kamatuoran. Panalangin ni ang tanan nga nagasunod karon sa ato inihining tulumanon og sa amo nga panimalay dinhi sa Hope Channel. Panalangin ni ang mga crew, ang amo panimalay og ang imong iglesias tibuok kalibutan. Hinaot nga kami maandam sa nagakaduol nimong pagbalik. Salamat kaayo Ginoo sa imong pagtubag. Ang tanan amo lauman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. Welcome to Hope Channel. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.